Mga kapuso, sa panahon karon nga tanan nagmahal na, ikaw na lang yun ang wala. Bitaw, sa kataas do sa presyo sa mga palaliton, kanya-kanyang diskarte na lang yun ta aron nga makatipid. Midugang pag yun ning problema sa taas nga presyo sa petrolyo. Apan dunay usa ka grupo sa mga babayi sa Malaybalay City nga wala nila panumbali nga ang hagit sa panahon. Kay gihibo nilang service ang mga kabayo. O di ba, kuyaw? Aron sayron ang storya likod diini atong makauban si Josea Ann Legaspi. Josea, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Hello, good morning. I'm fine. Unang-una, Josea, no, nag-trending gyud sa social media ang inyong pinasahi nga pagsuroy-suroy sa syudad sa Malaybalay. Sanglit ang inyong gisakyan, kabayo. Pero unsa bay nakatulak no sa inyong grupo ngano ninyo ni gihimo? Hobby na mo siya as friends na mag-ride of horse. Then, di kami nag-trail at that time. Then, ato mi sa drive-thru kay gigutoman mi. So, na nag-picture. Then, what can happen? Diyang nagtuyok-tuyok mo sa syudad, kamusta po ba, Josea, ang experience? Unsa ang kasagaran nga reaksyon sa mga katawhan nga nakakita sa inyo, ha? Diri sa Malaybalay Bukid nun, normal na siya na mag-ride-ride lang kag horse. Kay dagan man horseman diri. So, wala kayo, normal na mga tao. So, na-shock yun me na, ano yun na yung reaction sa uban, sa social media. Og sanglit, nag-trending yun sa social media ang inyong gihimo. Kamusta sa ba ang inyong gibati, Josea, nga daghan yun ang nalingaw og na-amaze sa inyo, ha? Sagay mo! Hi! Na-appreciate yun na ko sila kay super unexpected. Kay since normal na siya here sa Moa, so wala gid mi na-expect na nato di ay. So, to na-appreciate yun na ko sila. Like, happy kay mi nalingaw po sila after. Karon nga mahal na ang presyo sa petrolyo ug daghan na ang nakakita sa inyong video online. Makita ba nimo, Josea, nga in the future nga daghan na ang himuong service kay kining kabayo? For me, no. Kay dili nimo siya, na-limit ang horse. Okay ra og dinugol, pero if like layo-layo, luoy ang horse. So, paras pa, no. Like, nice siya na alternative if dool. Og Josea, una ta matapos basin aduna sab kay tips no alang sa ato mga kapuso nga buot sa makatuon sa pagsakay og kabayo. Unsa ba ang ilang angay timan-an? Dapat dili mo mahadlok mag-ride og horse. Kay ma-feel sa horse kung gakakulbaan mo. And isa pod ka tip kay dili ka magpa-under sa imong horse. Dapat ikaw ang mag-control sa iya, dili ang horse ang mag-control sa imo. Kay para accident won't happen. Daghang salamat, Josea, sa imong oras ug pag-share sa inyong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. More power kaninyo og ride safe. Thank you po mga kapuso for watching this show. Kini ang At Home with GMA Regional TV.